Mga kadiskarte or maayong adlaw kaninyong tanan. Nanasab kita karon mga kadiskarte sa atong bukid. Welcome di sa akong YouTube channel, Diskarteng Bukid. Nakita karon dire sa kuan sa kaning kalibunan or sa anot kay atong gihinluan kay naa din ang atong mga native fig, atong mga mother fig na dire. Mao na atong mga mother fig. So atong gibutan dire sa landong kaayo nga area. Tungod kay perting initas panahon mga kadiskarte. Kinahanglan nga ato agid silang palandungan tungod kay perting inita karon. Unya dinhi sila ato ibutang sa ilalom sa kakahuyan. Kay mga kadiskarte atong hinduan ang palibot kay basin dunay mga bitin, dunay banakon or mumuan, sawaon sa padinha. Mga kadiskarte ato ginikawan-hawan ng mga kadiskarte kay arong kuwaon to ninyo gagmay mga sagbot-sagbot ibilin to ni mga kahoy atong buhion ato lang hawanan atong buhion sa mga kahoy kani mga sagbot ni ato ang tutlon ato ging hawanan ni mga kadiskarte aron dili delikado ato mga hayop sa mga mananap sa mga area ng mga kadiskarte nga perti na gini libuna wa palagi magportibar pag ayo karon ito na din siyang hinluan karon limpyo mayong pagsuro-suro sa mga manok kadiskarte mga pabo mayong pagkasuro-suro nila sa ilalom wala argabyado din mga kadiskarte kay paano ni libunan ayo sa naras sa ilalom walay masalan sa mga hayop dili makasala ato ni dire wala mga silingan nga mag-argabyado kay bukid man lagi niya mga kadiskarte. Oh. Buhaton mo ito karoon at ilin mo sa danya. Ang palibot.
salamat sa pag-view sa ako ang YouTube channel Discarding Bukid. Thank you.